Hello, may gabi mag-init day tao ko ano kanang init tubig, mag-init kog tubig. Okay. Para ugma magsayo man mi sa school, maghatod ko ni Inday. So maghatod ko ni Inday vlog. May nang igmata na mo na ininit, mamainit na lang may ikaw magkaligo. Para mabawas-bawasan ng among kabisi. Kining among kahoy tag-as kay ni. Na puot tagaso. Oh, sige na. Very good. Mag-init na ko daan og tubig kay para ugma na may ininit, mamainit mi na ininit daan. So luto na sa danga akong kanon. So manihapon na mi ani ron.